Birthday ni gini mo ugma dito ang bangs day. Pero malas man ko ugma. Malas kay. Kuryente. Ya, unsa pa gyud aside sa brown out unsa pa gyud? Walay. Walay hikay. Sa pay wala, walay. Unsa ra may luto kay ato ugma? Spaghetti. Oh, spaghetti ra tong iyahang handa. Mag-open na lang ko sa akong gift. Okay naman, gitagaan man ako siya gift. Nahatag pod si Tito Ining niya og gift. So mao na lang iyang i-open ugma. Umuntay kwarto gang sa uma na to. Okay naman nimo na. Kira. Okay na lang. Sinusuko bina siya. Nakuan ka gang nahiubos ka gang. Wala. Nasuko ka. Wala. Anong okay raman nimo kasagaran mga bata ginahan man gid nga kuan sila. Ginahan man gid sila nga bungga na asli bungga nga birthday na ay hikay. Kay mo wala okay ra. Mahalag malas. Wala malas day mo man ang malas day. Dili man way kurente kay ilaha naman ang gikuan. Mahalag way kurente. Mahalag way hikay. Basta maayong kalawasan. Sure. Way kalawasan sa palain. Walay. Walay Walay saging. Ay! Sakit. Saging oy. Walay kuskus balongos. Then, nya okay ra gid nimo nga wala tay kuan. So, okay ra man gid daw niya kay wala man jud siya hikay, pero Mahatag hapon may candy sa mga bata. amang hatag siya mga candy sa ihang kuan. Murag Halloween. Mga Or treat. Later. So naghimo na sila lumpia da ano sa ilahang drama. Ibaligya daw na mo ugma. And then ako daw ang patindahon nila sa may tugaran na mo. Ya happy ra gihapon kay ko. Kay ginahan man pud ko maninda para sa mangga. So sa among mga silingan dira no palitin namin ninyo og mangga with bagoong or uyap. So niabot akong tatay nagmotor. Yawa ko nila pag-ausa sa kwarto. Kaya ang drama na pud nila, naada yung mga pulis sa gawas na nakupog mga bata nga nagduwa. Nakuyawan na pud ko nga naglisod og sabot. Kaysa akong nahibawan, bawal raman mo gawa sa balay. Di man bawal mo gawa sa kwarto. Sumao to, ang surprise cake na dayto ni Sir Rafi Tulfo ang naabot. Nagibutang ra nila sa ref, ug gihiktan ang ref og pisi para di daw nako maablihan. Kaya ang ilang drama na pud, naa daw mga karne sa sulod, nagipabutang ra sa musilingan, kaya dili pa ablihan. So I was like, okay, bahala mo sa inyong gusto. Basta ako matulog yung kurog sa iyo. Kaya excited gamay sa akong birthday. Bahala gway hikay, basta na yung regalo. Pero that time, wa pa ko kahibaw nga naada gift si Sir Rafi Tulfo nako. Pag abot sa akong mamshi gikan sa lungsod, mga prutas ug mga groceries na akong nahibawan nga gipang malit niya. Kanaligo pa man sad ko atong time pag abot niya. At ilaha raman pud di ay gidali-dali og tago ang gift. Og mga balloons, tarpaulin, etc. So let's watch this no? Kapag gabiin na that time, in fairness, sayo dyan ko natulog after na ko naligo. Kaya lagi excited. Ang gisulob na dayon ako ang gipalit sa akong mamshi nga pajama. Kaya ang sabot po na mo, mag-vlog ko, inig kamataan ako, handog inig ka-expire sa akong birthday. Kung unsa akong mga ganap, sumauto. While natulog mi ni Chin, sila po di ay nabisi ra og prepare sa ilang surprise na ako. Pasalamat sila wa jud in taon ko nakamata. Pero in fairness lang jud pagkadlawon uy. Chika lang ko no. Nakamata ko kay gusto ko mangihi. Pero ni anak na pud sila mamatintin nga bawal lagi jud mo gawas. Naalagay gihapon ang mga pulis daw gaatang sa gawas hantod karon. So nakaingon sad ko. Unsa may drama aning mga pulisa ba? Kamaayo man manayning. So ang gibuhat nila kay wala man may arilula. So gidad-an jud taon ko gamay nga balde para dito na lang ko mangihi. Pasensya sa mga sensitive dira no. Pero napugos lang jud to sila kaysa mapalpak ilang surprise nako. Ang mga gipang display nila nga preparasyon sa sala. Pero syempre pud no, gihugasan pud nila ang balde lisod pud. So sige no, keep on watching lang jud. So ngayon, natutulog na si Nitz. Kaya nag-busy na kay sila at Imansa. Sobrang busy na ang lahat. Hi po. Sabadi cup. So, Nasaan ako? Bakit hindi ako nakita? ayun. Hi po. Hi po. Ito na po yung... katulda po. Thanks to Amina. Thanks to Ate Amina kaya yung gipadalaan si Nidge og kanang mga design sa cake. Mga sprinkle. Totoo yan.
Mga very true. So, idol. Like it's a vibe under your spotlight. That's the way every day goes. Looking back, I know we started falling. We were falling in love, yeah. So pagabuntag na, mauna to gipukaw na ko nila. Nga in fairness lang jud sa akong pamilya. Tapos sila'y drama, nga pajibar lang sa daw akong cake since wala daw mi kwarta. Ug in fairness pud nako, wala ra jud ko mag-uol. Kay aware na good ko, di ba? Time check. 5:45. Hey, tulog pa si So ngayon, gigisingin na namin si Nitch. Isosorpresa na namin siya. Ito lang muna. Prank muna. Let's go. Sumauna to no? Tanawa lang niya ninyo ang video clips. Sila ang surprise nako. Makita ra unya ninyo sa Rafi Tolfa and Action. Lisod na makapiright. So may lang unta nga ma-on air na to no? Di pa ta sure nga ma-on air na jud to. Emotional ra ba jud ko ato? Nga natagbaw og pugong-pugong. Kinauwaw gamay. Ang saya ng mundo, ngayong ikaw ay narito. I wish you a happy birthday. Later. Hey, what's up mga Megro? So Happy nakahilak birthday na ko ka! pagkita na ko sa cake. Na-prank! Ingon biya sila nga plan out. Nya ingon sad sila daghang pulis. Mao na ilang giprank na ko ka cake. If you don't wanna see me dancing with somebody, Don't show up. Don't come out. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, blow a candle. Make a wish. Happy birthday. Thank you ang pinadak sa among cake. Very nice. make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb. So karon, I just wanna greet Kuya Raymond and Ate Yani ang tanihan silang 8 months as husband and wife. God bless you both po. And also, I just want to shout out sa mga taong na nag-sponsor na ako or nihatag na ako para sa akong birthday celebration or sa ilahang gift para na ako. Very thankful kay kunin yung mga ante. Thank you po sa inyong pagsalig sa akong mamsi. And thank you kay food. Kaya nag-effort jud mo na ako og hatag. God bless you all and keep safe mo always. So hi niyo mo again, Ate Chris Marie Jewel from Hong Kong. Ate Melanie Manlangit from Daan Bantayan. Ate Amina Kurosawa from Japan. Ate Lorna Navarrete. Ate Fantastic Nep. Ate Shahani Hardimon. Ate Genevieve Alampayan Chu. Ate Joanne, nga wala siya last name sa FB. Basta you know who you are, auntie. Thank you! And also, Ate Annalisa Emperosa Auman from Taiwan. Ate Jocelyn Lagumbay from Dubai. Ate Sus
Rafi Tulfo sa iyang surprise na ko pag-birthday. God bless you more. And thank you so much. May untag i-bless pa kag maayo sa Ginoo. Ug kamong tanan mga nag-support nako. Ug na-entertain gyud nako. And I thank you. Actually, mag-chat namin ni Mami Jingjing. In the sun, all those days trying to find a place where you only can just be alone, All those nights lying by your side, like it's a vibe, feeling it shine under your spotlight. Like it's a vibe under your spotlight. So, diri na lang ko kutob, diri na lang ko taman. Salamat jud kaayo ninyong tanan. Anay! Thank you! La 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 la.